Upat ka mga batanon, diin duha niini mga menor de edad na sikop sa kapulisan sa lungsod sa San Fernando. Gipasanginlan silang nangulata sa usa ka tricycle driver nga ilang nakalalis tungod sa right-of-way sa yuta nga napalit sa biktima. Matud ni Police Major Michael Hingoyon, ang hepe sa kapulisan sa lungsod sa San Fernando, nga nahitabo ang pagpangulata pasado alas 11 sa gabi ni adtong Domingo. Galakaw ang biktima sa barangay Tabiunan sa San Fernando, dihang gibato siya sa 19 anyos nga sospek. Dili pa igo, gidumog siya sa upat ka mga sospek, diin duha kanila nag-edad og 17 anyos. Nakapangayo dayon og tabang ang biktima sa kapulisan, apan nakaangko na kini og mga samad ug bunog sa iyang lawas. Matud ni Hingoyon nga napatawag na sa barangay ang maong mga sospek ug biktima. Tungod sa wa pagkasimabtanay, kalabot sa agianan sa property sa biktima. Mipasaka na og tukmang kaso ang biktima batok sa maong mga sospek. Samtang ang duha ka mga menor de edad gitugyan na sa DSWD. Nalaylo na dito ang biktima. Dito mismo niya maragi barikadahan. So kuan kanang di siguro makaagi na ang kaning ato ang mga suspect dito sa area, gibarkadahan man tong private na luna atong biktima. O namin sila murag barangay na gini sila to previously. Napabarangay na ni sila. Kini away sa right of way.